Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and gave me dignity. Dili matingali kinahanglang masayod ka sa kinabuhi na mong duha. Gusto ko masayod, Ronel. Nahigugma ko ni Nubi. Tinud-anay ang akong gipati na to niya. O karon bisag doon na siya anak. Andam gihapon ako siyang pakaslan. May ka-live-in na, si Nubi. Dili importante ang iyang kalivin. Kay usa ni katumboy. Ronel, doon na lang ko'y pangutanan. Huwag tubaga lang gid ko. Unsa man? Nahigugma ka ba ni Nubi? May mo ba, Jack? Dili ta maghisgot niya ng butanga. Nahasol pa ko sa paghuna-huna sa akong kahimtang. Naglipog pa ko. Di na ko mabiyai ang akong auto sa dayon na akong pagkadiskrasya. Please lang. Ayaw na ko patubagaan na. Ang bugtong ko rin yung ikasulti nga. Ako ang amahan sa anak ni Nubi. Ugway laing makaangko ni ini. Ako ra. Ma, ana lang may matuwag si Lucky sa imong kwarto. Unsa? Tingali ko pag unya maabot si Alma. Matugaw pa ang pagkatuwag sa akong anak. Nahala sige. Malipay hinoon ko nga ikatupad nako ang akong apo. Salamat kaayo, ma. Kung pukawon ka ni Alma, inig-abot niya, unya makatuog ka. Pukawon ta ba ka? Ayo lang. Anilang gid minimo. Nahala sige. Andam naman sad ko nga mga tarungan kun mamugos gid si Alma aron ka pukawon. May mamang ko nimong pukawon, ma, kung mamugos gid si Alma. Pero mobalipad gid ko niya. First time nga gitubag-tubag yung ingon ato ni Nopi. First time nga nag-aaway mi. Walang dama. Makabalik ko ining dapita. Alma? Nagkita pa kita din, no? May kasino mo gustas. Maglingaw-lingaw unda ko. Kasino? Manugal na saga? Iprinda na sa nani mo ang inyong kumpanya? What? O sa iprinda. Di na mahitabo, Alma. Can I join? Have a seat. Oh, thanks. Drinks? No. Manawag ko waiter. Okay. Doon na kay bisita? Wa man. Si Nobi, ikaw ba niyo? Ako ra, Jack. Oh, ikaw ra. Nahibaw ba si Nobi nga ni Academy? Taghana ba ni mo pangutana? O sabi mo imnon. Order lang. Ako rin bayad. Oh, no. Mas ako pa'y mo bayad sa mga drinks. Padaw na rin waiter. Mag-order na ako. Boss, paano ka matuhog eh? Wa pa ko magduka, Chokes. Mayon tag kapahuway kag sa iyo, boss. Aron dali ra kang maulian ba? Nagsige magkukunauna kung sa katapusan akong gihanungan. Wa jud kami numdum, boss. Doon ako inahinumduman pero sure man ko nga wa ko manaog. Murag doon ako gipalit og ako ra gipatunol. Unsa may imong gipalit nga imo lang gipatunol? Oo. Mura man tingali tog. Sigarilyo no. Kaya manabako de ko, Chokes. Gusto, nahinumdum na ko. Mawa, nakinumdum na ka sa lugar, boss. Dili. Nahinumdum ko kunon sa akong gipalit. Kindi de ito. Sa gasoline station, boss. Nakapatubil ko pero manghilabot ka ha, ang mga gasoline boy.
Pero nanaog ka sa auto. Nanaog ko kay nag-CR ko. Hala, boss. Tigalin mo ito last niya magparkingan sa auto, boss. Kaya medtong ka kag-CR ka. Tepa. Di mang gasoline station ang imong ginungan, boss. Ambot. Na. Ay, ayan lang sa nagpugsa ang imong nona, boss. Ay. Kitingalig may anesthesia pa na nga. Napilin sa imong tutulan, boss. Maubi na imong operasyon. Nganong maumay gihilabdan ang brake sa akong auto? Nganong ako may mong gipasanginlan sa pagkadiskrasya ni Ronel. Ikaw ra may posibleng maglagot ni Ronel. Tungod kay siya day mo'y amahan sa anak ni Nobe, di ba? Gusto lang gini mong samuko na nga mong pagpuyo ni Nobe, no? Tinuod ba nga sperm cell donor lang si Ronel? Tinuod ba, Alma? Diyan ka man di ay, Jack. Hapit naman ron ka down. Ay, kabala ka pa. Wa ba ko mubalik sa kong bisyo? Unsa? Ngano? Naghuna-huna ka bang mubalik sa bisyo? Wa na ba yata kompromiso? Ug ato na gyud ang atong kompanya. Pa, kientras wa pa na ko maangkon si Nobe. Ipadayon ko nga kung pagkogi aron di na maunlod ang atong kompanya. Ngano? Sa gayon nga maangkon mo na si Nobe. Mubalik ka sa imong bisyo? Samot kong maninguha nga maapil sa laray sa kadato nila ni Alma. Aron sa ingon, sobrang kapritso ang mahatag ko sa binuhat nga mo'y natingban sa kong gugma. Pero, doon na na'y anak si Nobe. Di na problema na ko pa. Nahigugma ko niya. Busa higugmaon ko usab. Kinsa may iyang gihigugma. Jack. Uy, huwag may nakikita sa mong Catherine, love. Huwag sa ng bata. Oh, hain mo di ka ang akong love. Iyang gida si Lucky. Ma! Abli ko na ng pultahan, ma! Ikaw di ay, Alma. Wa sila si Nobe og Lucky sa mong kwarto. Niya sila matog. Abi na kong namiya na muda. Ako silang pukawon, ma. Alma, mahimo ba? Ayaw lang sila tugawa. Maayaw na magkatog si Nobe, ingon man ang bata. Dili ko makatug nga wa sila, ma. Ay, tingali nga mo pahuway ka una. Ugma na mo pagsulti ni Nobe. Nakainom ka. Tingalig magkabikil na hinuon mong duha. Ma, kinahanglan mahusay ming duha si Love. Dili ba yung katulgan na mo nga mong problema? Mas musamot ang inyong problema kung mamugos ka. Nahinanok na pag-ayos si Nobe. Ma, dili ka lang di maning kamot nga magkauli ming duha si Love? Ngano? Dunay problema ang inyong pagpuyo? Ako ding sama. Nahagit na ko ang akong Love. Nagtuo man ko nga ibaylo ko niya ni Ronel. Pahuway lang una, ha? Kainom ka. Busa nakasiguro kung way maayong resulta ang imong pagpamugos karon. Pahuway una. Una ning higayon nga dili may magkatupad ming duha ni Love. Dili mawa ni mo si Nobe. Pasagdi una nga makatog din si Nobe, ha? Pasagdi nga makapahuway sad ang akong anak. Love! Love ni anak ko! Bali na sa tong kwarto! Alma, makamata ang Love! bata. Pabali na lagi si Love sa mong kwarto, ma. Mangayo ko rin, sorry, ma. Musaad ko nga dili na ko manghagit niya. Love, dali na. Bali na sa tong kwarto. Love. Love, nakamata na ka. Tana, love. Ato na ta sa tong kwarto. Dada si Lucky. Ako na lang kugos niya, be.
Mahimo ba? Biya na din eh. Love, Nahinanok na ko. Imog yung kong gitugaw. Di ka gani mo biya din eh. Kami sila kay og si mama mo ay mamiya ning baya. Unsa man nakatuog ka bag maayo. Wala ko makabalik og katog. Anak, kung gusto ka pang makiguban ni Alma, ayaw to kaya ang wa ninyo pagsinabtanay. Dili ko gusto nga magdako ang akong apo nga makabantay nga way kalinaw ang inyong pagpuyo. Mausa na akong gihuna-una. Natuog pa si Alma sa sofa. Ha? Sayo kong nagkamata, ug akong nakita nga nagloko sa sofa. Magkutaon ako coffee ma. Ako siyang andaman ng coffee. Una na ko pukawa. Nala sige anak. Hatagin at kalinaw ang inyong pagpuyo. Maayo kayo nagmata ka na. love. Love, sorry kid kaayo. May giandam na kong coffee para nimo. Higo pa una to. Aron mainitan ang imong tiyan. You really care for me, love? Of course. Pwedeng makahag ko nimo. Imna una gikutaw na akong coffee. Awan sa man. Kaya pa nimong maato sa lamesa? Or ako na lang dadun din ang coffee? No. Bato ko sa lamisa. Pwede ko magbay? Sorry sa nahita po. Imo pa galing usbon ang pagpanghagit na ako. Dili ka na makakita na mo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!